Ikaw gusto ng mangasawa, pili agyod ang babaeng relihiyosa. Siguradong way gubot sa pamilya, kay magsigi man lang kamo og simba. Matagtangka ninyo sa lamisa, manalangin una sa grasya. Ang Ginoo kanunay sangpiton, pasalamat sa gihatag nga pagkaon. Sa panahon nga may sakit kang bation, may andam nga holy water ug orasyon. Wala na'y tambal nga tumarunon, kay ayoon ka man lang sa bendisyon. Sa balay wala kay kompetensya, walay lalis, walay istorya. Kay sa altar sigig luhod imong asawa, magnobina og perting taasa. Di ka gyud makaingon perting paita, kung imong asawa relihiyosa. Kay bisan sa panahon nga wala mo'y kwarta, magsige lang mo ngisi o katawa.